Kaya sa nimpay alimok ko yun nga. Siya may nag-ingon ako nga magpaabot ko siya diri kay mag-chat-chat ko naman nya. Siyempre naman nagpagwapo ko daan kay kini naman dapita diri. Bisig daplin rin sa Riverside. Mahimo ni siyang agianan sa mga babae ng mga siksi kayo. Mo na nagpatupi ko, purti pa ka gwapo ha. O tanawa di nisugod nagsaba. Boy siguro karon mga chicks na ron og di makaron mga chicks nga ikugan. Agoy. Sayang ka gwapo. Pero ang nakadaot ni ron og mo abot tong akong amigo nga si Bay Alimokoy. Pastil lang di malasa. Bali ang tanang bulsa. Wa gyud sod. Bisig piso na lang. Mo ni kapait sa kong kinabuhi. Kay ultimo ang bayad sa tupi. Ako pang giutang. Sunod semana pa ito na kong bayaran kung makahinomdom ko. Pero kwartahan na sila ni Mokoy. Halag wa ka ni kwarta. Basta ang importante nga siya sa imong gasto ron. Kay puli-puli ron man eh. Ug na ako'y kwarta, ako sa palit. Ug wa ko'y kwarta, ug siya na sa inaa, siya na sa palit. Ang importante naman ron nga mag itagay mi lami iinom kay dugay-dugay sa mga ko kainom so kada to binuangan to namon duha amo sila gipainom ay hangol mo kayo. Parte mang Baitaw! daw kayo og ta pili naunsa magaganag sige magang ni shortcut na ka Isulkit ko ba niagi basig kong kalibangan ba? Uy, kay bao biya kaning naong na to nga. yamot ako mo sila gikag tupi. Di ba nga ni ka? Nyulok man eh! Nyulok! Julok ay naong ragulok. Sige mo nagkagagitik di ay buangan Adi ang ako ama kay naghisgot ta karon kay abi na kog ikay na una diri gani harap ko nagpaabot imo kay abi na kog diri ka naghuwat kay lami na kay perti ng hawa tungod sa kalami iinom. Sige. May problema na kay naghisgot magkag-inom. Ay paglangan kay bao biya ka. Mas maayo man nga sa iyong natusugan aron dako tag-agi. Mao gani. Lain pa yato bay ba? Kumusta ka tong duha na to ka amigo nga? Isang daw og tagay ba? Daw sa kayo nya. Si Taguro og si Eri Enrico sa sumuka. Sumuka. Oo nya. Murag nahilo to sug ihi ang gibutang natong tagay. Painom na to nila. Unya karon. Nasa kay hangyo ni gamay la pabor bay. Kay Ay sa unyo niya nang hangyo. Ay putante. Nya di kay tag itampo diha kay ako na ako diri itampo nako. Kay mo adto tas tindahan. Kay mo palitag mistisa. Mistisa tirada doron. Kay kapoy na kanang pulang kabayo bay. Mahal kayo. Sakto. Unya, kanal bang pulang kabayo og pirmi na to ng inumon. Kinahanglan kita nga mungihib daghan. Mao, Unya lagi. kana makadlawon. Magahi pag niya tuwa, maglisod ta pa pangihi. May kanang mistisa bay kay hugas sa pantong na bay. Oo kanang Hiliso lang tanang mga mantika sa ulawas, labi na mong tiyan. Ano sa aming mga anak? Kanang bay. Ikala si palit bay kay sinaw ko ang mulo. Naapikan ko bay tungod ti suga sige na kung kuan ba kan sa una kay gastador kay ko bay pasensya na ka kay sunod semana ako sweldo. Na naman sa to ako na sa palit. Mura dili ni maayo imo ha bay? Ha? Mga usag semana na kong inanto sa na imong batasan ba? Kanan palit atong inom, kaya palit atong tagay. Magsige lang kagingon nga ikaw lang sa sige ron bay, ikaw lang sa bay. Kay sa sunod ako na pod. Naunsa man ka? Kadaghan ba nimo giklamo? Kibaw ibay ha. Mo abot ako sweldo. Ako naman sa imo palit. Nag-istorya ni ko nimo nga na day. Unsaon mo pagkabutan imong sindo nga wa mo kay trabaho? Maabot ang sindo ana. Sige lang kag jaka, si pagitag tagay, sige palibre. Unya pangita ko og trabaho. Hindi ka sweldo sunod adlaw. Di ka gyapon magmahaya na. Bay, hay maayo ni bay. Ang indot na bay, buwago lang sa ato nito pagkamigo ron bay. Magpaabot ta bay, karon sa ka magkatrabaho, kay ano na kay katampo. Dala ka. Sige. Hadlokon ta. May tagdawaton ko ugma. Wala magkoy kwarta diri. Labirag may inom. Ilatay gini tawana abi kay kwartahan siya ba. Mukigbuwag naman ni noon. Mamasil lang kami. Ato ko sa kong amigong duha. Kay total mo to siya kay bawo nga. Apil kong binuang nila painom si Ernesto Sumuka og si Bay Taguro. Hato ko kay bisig tagay-tagay to. Bati nang uhawa. Purbida ni si Bay Ernesto. Pagkadugay, nagsabot mi nga mag-inom meron. Musayo kuno sa dire. Di padaa pa ko niya og pitsil og baso. Kay maguna kuno sa dire. Hay man siya. Karon og maabot ka. Kasabaan ni kitikado. Kay wa kay klaro nga pagka-amigo. Layo atas tindahan akong palitan ay sakay ka po to bay Taguro ron nga nadugay man ko.
Yatis lisura para matutawanan ra mo sukusan. Kay bisag ato ngipon, buot stupid kitay. Pero adik kasi suro siya masoko siguro kay dala ko ni akong gipalit ka para imnuno na mo posible sa kay siya masoko pa siya nako. Mo na nga to na siguro sa amo ang abutanan to nga among iminanan. Nagdam to og pitsil kay ako to nga pagkuha og pitsil. Ana. Lahusol lang ginako siya to. Oh, Yan na yung limnon bay. nga nang lugayan ka. Abi naman kay ito rin nagpalit anak kasi gino ka langay-langay. Ipahuat-huat ko na mo dire. Unsa naman taong ka may budali ko to nga layo ko itong tindahan kung palitan. So, sa buton gani, kinahanglan nga mutungha na yon. Kano na ito sa butan? Abi kay ikaw naman mo nag usaran ni Ikaw ba? bayan ani, di na nilo kami. Ayo sagot. Ikaw ba? Ikaw suko pa ka. Wa kay gasto ni ako rin ng palitan eh. Unsam ka? O sige, dalaak mo ila. Muna. Asam ka bro. Ah, gati ka dia. Lima ka na ko. Ay, natuo siguro siya ay di ko mainom manig ako rosara. Ha, giahak lang nimo. Be, ablihan ko. Yate ra nimo. Ay, di ba maduplan eh. Be, diri na lang ni sa paagi, hulan na siya paagi. Kay di ko kadut. Ay, gatuo ko siya. Di ko kainom gabi niya. Pangag ko. Lolo lang nimo. Sawa ko diskarte eh. Nga, magkainom ko? Wow! Ahak lang ka. Mistisa ko niyo. Guwapa pa kay ko kim noon. Kay mistisa, unya. Matso pag ko. Be? Imnanandre. Adto ko sa may riprap dapit kay bawian ako siya ang gipalit nga inonon. Adto na ko. Yawa pa siguro no. Yaw-yawa minunta noon. Ngay bawo siya nga layo kay kung palitanan kung limno nito. Huy! Ho! Ano ka yaw ka? Ah, uwa mong wa katong si taguro ba? Oh, kato lagi itong amigo, padung rabang tako kay. Nagsabot man yung mag-inom eh. Ang buwang-buwang na pag-abot og partibaw ko layo kay kung palitan sa ilimnon. Di kasabaan pa nung ko nga nung dugoy ko nung kay ko. Nya wa para ba si gasto? Parbida. Bay. May sagod paminaw sagod. Malas kay tarong mga adlaw. Naglalis na imo. Oh, Asus. ako nakapalit ko limnon. Ha? Kasabaan nung ko noon. Ako gani bay. Naglalisan mi si Bay Alimukoy. Tungod kawa kuno koy katampusan. Mao ri gyapon nang iyang istorya niya karon. Kay naglalis man kay sa din mo. Ikay nagpalit ato. Ako parte layo pa kay akong gipalitan ato. Agay kasaya nga to ato tong balik ko no imnon na to. Kita inom ato imuha mga to. Ako tinuod ko no. Imuha mga tong gasto. Bida bro. Uhaw kay ko tungod lang Mao na sa palagot. Mo tong akong isang biyaan dito. Ikaw bay tambak na ko nimo no. Ay gyud kasuko kay mo sinaw og samot ang imong ulo. Ayaw sa kanya. Parang tinuod sa nimo ko kay Ato ato. lagi. Ato nga to asa man siya nagistabay. Tuwa dito atong sabayanan dito tong naipaypaya dito. Tara ato doon para makainom. Ay, di ari ko dapat ari ang puno kahoy ay. Kay landong kayo pag tagay-tagay. Di naging sila kadumdum na ko ani si Ernesto sa muka. Kay di na mo kuslayo. De, tistingan ta si Mistisa nga purti pagkagpa ha. Bay taguro. Ay, bay. Yan ni gidi gasusulo na ni gasa mo kauban ning upaw dai. Si Ernesto sa muka. Nagpasuko-suko siya. Hinoon. May akong kalagutan. Kay abi ka siya rin nagpalit. Porte pa lang ngayon na. Nagtuo siya og di ko ka maminom kakuro sara. Na iya pa kong gihagit-hagit. Nagtuo siya. Hadlo kong pinangagay niya. Matay ba? Oh, sige palitan na. Siya. Unya karon. Gibiyaan na niya. O gibiyaan niya. Sus. Bay ay na lang pag tagaya na bay. Kay sigurado gid kung baliko na. Bitaw no. Baliko na kay siya may nagpalit ana. Unya kay imong gipakita siya nga imo sige kasaban. Di simpre kana siya baliko gina siya. Nay mayo bay. Ay. Kay mga bati man nagbatasan ng mga kasistaho bay. Opo, sige. Ayaw nag-imna. Sa may paagin mo ni. Ibutang ta ni pustiso. Ha? Para mahimo ning pulutan niya. Kay bati kini batasan bay mao gyud resulta. May tato gidiri na tato naman ako. Bay kay Ay na lang. Ha? Kini pustiso ibutang ko diri. Aya. Wala man dito. Mao ganit hindi malasa na to. Wa man dito. Sa imuhang gibinlan. Katubay naniguro gitog balhin kay hadlok matumabawian si limnon kay mistisan ka to. Mao lagi maro kayo. Pag atong wa na dito sa sa akong Ay gibinlan kabala ka niya. bay. Kay baho kog asa to dapit sila malhin. Asa mo kita? Kato. Kay kato si Bay Elmukoy, hilig itog suroy ug mga bugnang dapit basta to sa taguroy. Oh. Nag-abot siguro to way siguro giplanuhan talan duha. Ato-atoon sa Riverside sa in English ba. Tura kay pasuko-suko sa guro. Basi nagsabot itong landua. Kana yun. Ha? O sige ata doon. Ah, Ata na. Let's go. Sinawa. Diha na diha. Diha na.
klaro kay balik ko na mo gihapon bay. Kita pa mahimong maot at mga kuan. Kita na may kauban doon ha. Hinahanglan dili na ta mo tagad na mga tuwa. Ala na sila. Palit taga tuwa. Kita pulo sa mga amigo ra. Mogyaw-yaw diha no nagkabot. Daan pa jud ko. Sa pinla na mo dito. Sa iya ko nung giingon nga nagpalit siya kilimnon. Wala mo dito namalhin mo dire. Dirigin mo subog na dapit. Kasi naman nakita na ko siya naginusara. Mo na kong gidool kinaloy ko sa mga amigo. Looy. Mao din hindi na ka makikchipin ako bay. Hindi na ka makiktagay. Kusuko ba kana ako? Balhin na di kaglaing amigong pangag. Taon. Nga dangay lang ngayon mo ko kayo kasi may ganahan mo maging amigo. Kaupo mo lang kabuang ka. Gidulan di kasi kung palitan niya sa limnon. Ha? Ya pas suko pa kana dugay ko. Magkwenta pa makana oy. Sa may problema ninyo dai. Problema na mo ron. Kaya iyang ilim nun, siya ni palit, iyang gibilin. Asa maron? Oh. Wala mo iba ni. Dera man ilim nun. Wa man na mo ni kuha eh. Mas mahi noon. Kay bawo min kami napalit na sa pagtuon nyo. Kamu ray dunay kwarta. Na ako ko ta magpalit to ba. Yata kanila. Iya mo na. Dala. Yata kanila. Wala mahangol na upang waka. Yata na mo. Yata mo. Hala mo di ay. Ay noon. Kita puli ba hindi lingkod. Ingon ana ra day. Ingon mga maldito, di madlok mo pangam. Isibat lagi. Magtagay ta. Hadlok sa ta sa ako akong kurti po nga. Ako sayo na. Labaw po sa di po ka nga. Dalo po di kay ka. Ganahan kay ko anang mistisa bay. Labi nagtinginit. Tamlas kayo? Okay na. Terus grabe ha gini mo. Grabe mo sa gini kang hangula. Kanyahay rang nakaupaw ng uni mo. Tungod sa pagkakusog kay nimo buladok. Lami abay oy. Ako san paspasan tani kay daghan pa man kayo. Anak kapan to na ba kayo pulutan? Buka ng uni mo kay atong kanong utok. Doon mo na kung kuan akan. Dami agi ni Mistisa mistisa bay. Bahala to sila kay wa sila kainom. Paminaw ko bay. Ug atuan ang pulutan ng imong o. Nagarisod. Ko bay na po ko man ko kuan bay. Angay mo may daya oras lang nagtagay bay kay. Urot na. Lami agi na nila bay. Adi apa di usik kitagay bay. Sarman, imo pa ni kay nga bubuhom ka nga. Nga gamay na kay ninom. Sarman. Ha? Tama nang nagagil kay bay. Ay siyempre las lang ni. Nani ay si bay. Ay kabalaka. Unsa man ni bay? Siya man na. Buslito. It was at this moment that he knew. He fucked up. Na. Bustiso. Ayos man eh siguro. Ano ko no? Lamang ibol. Ang hinatay. No, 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 no. Saway ayo ang duha. Dibinlan sa kalingagnan.